usa ka dako nga pagpasipala sa mga balaod sa kani nga nasyon. Ug kung ato'y kumpara sa balaod ug sa gingharian sa Dios, mas labaw pa ang balaod ug ang gingharian sa Dios, mga higala, ikumpara sa nagdumala sa usa ka country ug sa mga balaod niini. So ang unang rason nganong naami diri sa inyuha, nag-aghap mininyo, nag-awhag ug tungod kini usa ka command sa Ginoo to repent because the kingdom of God is at hand. O kani nga balaod makita nato sa Hebrews 9. Una sa tanan mga higala, ang Ginoong Hesukristo ni ari sa kalibutan, Ginoo nga nagpakatao tungod kay walay bisag kinsa bisan pa man ang inyoang maunahunaan nga tawo nga balaan o para ninyo wala kini siyay nabuhat nga sala kay na fall short sa glory sa Ginoo. Ug ato nang makitaan sa Romans. O kani nagpasabot mga higala nga bisag unsa nga atong pagpaningkamot, bisag unsa nga atong paghinulsol, kung kini gawas diha kang Kristo kay usara kini kahugaw nga trapo atubangan sa Ginoo. Ug tungod usara kini nga hugaw nga trapo, bisag unsa pa man nga atong pagbuhat, pagpaningkamot para mahimutang made right diha sa atubangan sa amahan, wala kini kapuslanan. Ug mura ra kini nga aso atubangan diha sa Ginoo. Everything is vain, vanities of vanities according to Ecclesiastes. Mao na nga ang pag-ari sa Ginoong Hesukristo, mao lamang ang pamaagi nga maluwas kita bisan pa man sa atong pananaw kita kay lig-on, kita buhi, sa ato ang espirituhanon kita patay. Tungod kina sa ato ang sinful or makasasala nga nature, and even pa man sa atong pagpaningkamot nga magbuhat og maayo, kani dili kini siya makapasar sa standard sa Ginoo para makasud adto sa iyang gingharian, ug dili kini makasufay sa kalagot sa Ginoo sa ato ang pagpakasala diha kaniya. There is a famous saying ang Ginoo daw nahigugma sa mga makasasala ug naglagot ra sa mga sala sa kani nga makasasala. Tinuod nga nahigugma ang Ginoo sa mga makasasala, mao kana nga iyang gihatag o iyang gipadala ang iyang bugtong anak. But tinuod pod ang kini nga kamatuoran nga ang tao maoy itampong sa Ginoo sa nagilaab nga kalayo sa impierno kauban ang iyang sala. Muna nga kanang kani nga saying kay usa kini kabakak o naghatag og false nga hope sa mga tao nga mga makadungog niini. Mao kana ang maayong balita sa Ginoo nga si Ginoong Hesukristo sa tanan nga mga motuo kaniya nga siya lamang ang makaluwas by faith pinaagi sa pagsalig sa iyaha nga mabayran ang iyaha mga sala tungod sa nahuman na nga trabaho ni Kristo ato sa cross. Kaning tawhana mahimo nga makabaton og peace diha sa Ginoo. O kani nga peace kay dili lang kini sa peace nga atong nahibaw-an according to our definition og meaning. Ang peace nga mabatunan nimo diha sa Ginoo tungod sa gibuhat o tungod sa person ni Christ, kay peace kini nga nagpasabot nga tungod kay nay panagbaylo nga nahitabo ato sa cross. Mura siya og si Kristo ni barog sa ato ang posisyon, iyang gikuha ang atong mga sala ug adto sa cross iyang gibear ug iyang giinom ang kupa sa kapungot sa amahan sa atoa ug sa atong pagpakasala.